Paspas nga misaka ang mga kaso sa positibo sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Silian Singkulan sa report. Sa weekend gipahibaw ni Mayor Samsam Gulya sa iyang social media account nga ubay-ubay ang mga nadungag nga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. May mga pasyente sa dakbayan nga nagpositibo human adunay kontak sa mga nagpositibong pasyente kaniadto. Sama sa duha ka kontak ni patient number 8 ug ang mga kontak usab sa patient number 10 sa Barangay Tangke diin may unom nga nagpositibo. Samtang lain usab ang mga nadugang nga mao sila si patient 19, 20 ug 21. Usa ka babae nga taga Barangay Tangke, ang usa health worker nga lalaki ug ang usa 45 anyos nga babae sa Barangay Linaw. Kagahapon gipahibaw usab sa mayor nga may dugang mga kaso diin 7 kanila ang may direct contact gihapon sa mga nagpositibo. Samtang ang upat nga mga nadugang sila si patient number 22, 23, 24 ug si patient number 25. Samtang ang usa ka sitio sa Barangay Tangke gi-lockdown ug higpit nga gibantayan. 40 na ang mga nagpositibo sa dakbayan apan usa lang gihapon ang naka-recover niini. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulen, Balitang Bista.